Yun guys, part 4 mag-business. Part 4. Eh, man. Uy! Woo! Look! Grabe! Wasay. Dali, balik. Ay! Ano? Tao ulit ko. Dapit. Ay, ganun yun. Dahil may pag-alit. Dapit. Oo, Lahat. Now. Dati. Hindi man ang patagiligan. Ala. Ano? Kita ka balusay? Apa kuat? Ala. Kamay? Jadi kamu Ha? Okay, gusto na. Ano mo? Ipit mga ugat na ito. go. Buat na sa'yo. Pero ang daan ako, bugagol. Hindi ko pag-iwan. Naa. Pila mo na. Pila? Dapat kaya dapat. Go. Kamu lagi kan mo. Stay ready. Kung sa'yo Buat sugan. na sa'yo. Hindi sugan. Buat na sa'yo. Uy, buat na. Wala na. Dapat si Mang Ratubang. Kamu dagan na. Buat na. No. Daw. Oh. Woo. Hindi mahal eh. Oh, Charlotte, dahil di mahalin. Go. Na-flat tayo. Hindi ako dagan. Na-flat. Dito tong kape kay dahon. Kamay lang kamay. Kamay lang? Ha? Go daw. Naman natin. Oh. Ala ka. Ito.
nga dyan mo. Hindi na kayo mudogo. Suko na siya. Tayo na to, be. Wala, may klase. Isa na semana. Wow. May banda siyang bata. Tingnan sa 8 ha. May bisita, wala klase. Ma'am. Napatay, napatay. Ano sa'yo, nakpa? Udagin kita eh. Nana. Tay, gulita, good tay. Gulita, good tay. Tay, gulita. Na-placing na. Na-placing na. Nahilot naman ako yung anak. Ito yung anak na sundalo. Wait lang, tay. Iduot na pati, tay. Dito sila pala, na-pong service. Kadin lang tangon sa ha? Ang kasat, batit lang balay. Suot mo ka ito. Placing ng kang boy. Tayo, ano tayo? Mang, dili na mo dagan, mang. Wala, dagan sa Ipit siguro ang tumot mo. Ah! Bagay. Ayaw tayo, gila ka. Kapit na. Ay! Di matulog ko, Diano, di matulog. Karon na doon dia happy. Ako, budali tay. Eh! Oh! Ay, oh! Hello ba? Ay, Lola Eming, Di ba natin ano, di ba makita na mo? Di ba kung makita ano, di ba kita na mo? Ayaw, Lola Eming. Lola Eming. Ate Ina! Maayo na ba? Ano lang yung mga dulaan, no? No? Tapon lang. Ba? Among ba? Asa, sida. Sida. Sida ba? Sida. Astada. Sida, Ano na trabaho? Sida. Astada. Diyan ko trabaho, bagyan yan. Sida. Astada. Ito, dawat lang ko ta, mapula naman na kanugayan. Pipit-pit. Ano ka daraan eh. Ano ba? Problema magdahulog. Ano ka naman? Tagalog kapag. May kapag. Mingawon Nagkaganagan. mo na siya. Mingawon. Ipanaw ko mga isog daw lang. Ina, bantayan si Yumi yung susiding. Ako balik ang ice. Kung mamalit ka. Bantayan si Yumi yung susiding. Sugog ako tubig. Lapag Diyan ako naman ng kaliro. tubig. Ano masugo? Hindi na ba pwede mabasa? Kaya masugo mo lang yung kaliro. Diyan ang kaliro. Tapos magaling din sa kaliro, butang tong ice. Siyempre, tanda lang silapin. Butangin mo tong ice. Tapos sabon, basong tubig. Ha? Saka ice, tapos sabon, saka basong tubig. Pero pagkabukal niya, ang bukal na, saka bukalan lang. Butang mo sa doon ka, ma'am. Tingnan mo yung makaroon. Pag yun yung trabaho naman, kakaroon. Last stress man itong out. Dito po. Pag naman yung mong... Ato, Last stress. Last stress. Tingnan mo yung mga init. Na dito po Yan, ka. yan, abi, correct. Tuyo agad na, masulot ang init nila. Hindi
Pilihan man nato ni. Mayo, go, go. Halimbawa, kung na itong alas 10 Dakpang ilo. 10:30, 11:30, 12:30. Inom ka. Di dakpang ilo, say. Dakpang ilo, say. 10:30, mag-inom ka. Ambe, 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 ambe. Kaya na super Ambe, tubig. ambe. Yabo. Ambe. Huwag ka bago. Thank you. 10:30, 11:30, 12:30. Wala pa yung time. Mag-inom ka kaya para pag-inom ka. Hello. Wala ka. Hello. Bye-bye, Lola Amy. Bye-bye, Quarter Lola time, wala ka. Amy. Pagbuwa yung kamag kaya. Inom mo, inom mo. Biyo at inom mo. Ah. Inom mo dito. Ha? Shit. 10:30, 11:30, Say. 12:30. Eh. Ha? Dago man na, managasin naman na. Huwag mo dapat natulog yapon. Bago mamahaw, bago manyanto, bago manihapon. Natulog yan sa sabihan. Bye, ma. Isa na, Ay, isa isa na na. lang. Nagbuwa lang yung kamag. Moro yapon estilo. Pero, bago mamahaw, inom ka ka. Pag magkumanin mo inom, subla na itong dua kamag. Sulog na yung tiyan. Mamahaw na ka. Ma'am, naligaw na sa isang pito yung sa Hindi akin. ka niyog ka na po. Niyog ka na sa sinigya. So, inom na po kadaan. Bago kaon po. Ha? Magkunan dito, ininit. Okay. Ah. Ano? Ang ethics mo. Wala pa. Uy, kuno. Wala ka buhay. Ano mo kaon na mga malang isang nagutman na, no? Bye. Hey! Yeah, ayaw ibunan. Yung lang. Ayaw ibunan saya kay bukas na. Give lang, give. Ayaw ibunan. Give lang. Give lang ha, ayaw ibunan. Ayaw nag-ibunan. Ay, ayaw ibunan. Ayaw ilabay ma. Give lang, give. Kuno. Jack. Ah, palod sa ere. 105. Butoy na diyo. Oo. Ah, salamat. Give lang nga, give. Yaw-yaw. Ano ba yun? Anak ko sa gamit dito. Natapog ng bako. Sige tayo. Ayun na, nabayon ka na. Ang tog ng antang mo na yan. Manalalo. Lagi, give. Give. Tay, give, tay. Tay, tay. Tay, init, init, init. Give. Give. Give, bye, give. Give. Nilibog na say-say, mga hanya ihatag ang unsa mo. Ogoy, naglibog na say-say. Bigyan, ma'am. Ano ba? Give! Ano ba? Ano? Pag-uwi ka dyan ka. Ikaw sa litin. Ma'am, yun ka balik-balik ka na si say-say, ma'am. Balik ka. Hindi, try ko lang ano eh. Ha? Hindi ka pa yun na. Daddy, kayo, daddy. Daddy. Tay. Tay, daddy, oh. Tay, daddy. Kita na, tay. Kita. Ito, ah. Kita na. Yang ngalagay, ba? Yang ngalagay. Sigoy. Abot ang mga mo, bigyan ang mga mo. Magala na.
Ay, kanta ka? Oops! Dali, dali, dali! Isay! Ay! Dali, dali, dali! Dali, at tapos sa pande. Bata-bata. Ang mata. Ah! Daddy? Oh! Ay! Quatro, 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 quatro. Tara, tara, tara. Quatro, brum, brum, brum. Brum, brum, brum. Brum, brum. Brum, brum, brum. Ah, mau na. Strong man, nauho ka? Libang naman mo. Libang naman. Wala naman yung libang. Oh, ka? Ah? Gulap. Gila gitu bang. Uang kan itu. Oh, ano pansin na? Kay dili man buto, ay kabati sa naong ana. Thank you for watching guys. Guys,